Unsa ka minungdanon ang exercise sa atong panglawas? Ug unsa ang mga exercise nga dapat natong buhaton para sa atong lawas? Ug mao kini ang atong isgutan karon mga higala, ug maayong buntag, ug anyata karon diri guys sa plaza para mag-exercise. Ug nakita nyo ron ang mga kaigsunan nato nag-exercise diri sa plaza, Municipal Plaza. Disclaimer lang mga kados, dili ko usa ka professional og labi nagdili ko usa ka expert. Base lang kini sa ko ang nakatunan o base lang po sa akong nabasa og nasinatian. Ang exercise usa ka mainungdanon alang sa usa ka tawo aron nga dili siya dali tapuyan sa mga sakit. Makatabang usab kini sa physical health, mental health ug paglig-on sa resistensya. Sa physical nga bahin, mao kini ang magpalagsik daw kini sa ato ang lawas. Una, makapalig-on sa kanuran ug bukog ug magpakakunhod sa mga risgo sa high blood ug bisa pa man sa diabetes ug sakit sa kasing-kasing. Makatabang po daw kini sa timbang o kinatawag natong weight control ug makapalig-on sa immune system ug sa isugutanan na po sa mental health. Diri makatabang gyud ang exercise sa paglikay sa stress, depression ug anxiety. Ug ang exercise daw makahatag daw no kini og kalipay o pag-release sa ginatawag nga endorphin o ginatawag nga happy hormones pagka-power. Ug ang exercise makatabang po daw kini sa maayong pagtulog ug mao kini ang pinakanindot kaning magpalig-on sa resistensya. Makatabang daw kini nga dugay ka kapuyon ug makapaayo daw kini sa blood circulation ug oxygen sa imong utok ug lawas. Oh, tanawa ato mga titag-tito diri og mga lulog-lula diri oh. Grabe pa kay musaya ug mukiay oh. Samtang nakita nako ang ato ang mga kalulahan, na-amaze jud ko kanila. Tungod kay dunay mensahe ang gustong ipadangat nila para kanako. Sadyang nagatan-aw ko sila ha, na ang mensahe mao kini nga ang kinabuhi usara kay sara ta moagi nining kalibutan. Ug ang pinga nato ang hinuluman nga kinabuhi nga gihatag kanato. Ug pasalamatan nato ni ang tanan ngadto sa kayatasan.